Daniel chapter 4 and verse number 10. Una na sa amen? Tanang maningdong palayo para sa pagbasa pulong sa Diyos. Daniel chapter 4 and verse number 10. Medyo taas-taas ang akong teksto karon, but I want to read the whole thing at least once. So we're going to read verse 10 nga to sa verse 16. English una, Bisaya ikaduha. Ayong kumumaka lingkod human sa pagampo. Daniel chapter 4 verse number 10. Thus were the visions of mine head in my bed. I saw and behold a tree in the midst of the earth, and the height thereof was great. The tree grew and was strong, and the height thereof reached unto heaven, and the sight thereof to the end of all the earth. The leaves thereof were fair, and the fruit thereof much, and in it was meat for all. The beasts of the field had shadow under it, and the fowls of heaven dwelt in the boughs thereof, and all flesh was fed of it. Secto, Ruth. Bow, diba? B-O-U-G-H. It's not boff. It's bow or bow. I think it's bow. That's not like cough. It's not that kind of O-U-G-H. Verse 13. I saw in the visions of my head upon my bed, and behold, a watcher and holy one came down from heaven. Meaning he didn't know how to describe him. What siya kabalo sa pagpasabot sayang nakitaan. So he calls him a holy one, nagikan sa langit. He cried aloud and said thus, hew down the tree and cut off his branches. Ang pulong hew sa English means chop, cut down, putol. Hew down the tree and cut off his branches, shake off his leaves, and scatter his fruit. Let the beast get away from under it, and the fowls from his branches. Nevertheless, leave the stump of his roots in the earth, even with a band of iron and brass in the tender grass of the field, and let it be wet with the dew of heaven. And let his portion be with the beasts in the grass of the earth. Let his heart be changed from a man's, and let a beast's heart be given unto him. And let 7 times pass over him. Kung wala kang nakasabot sa atong kibasa yaw kabalaka, murag dali pod makasabot sa Bisaya. And pero ako mo pasabot. Here we go, Bisaya. Sa ingon niya na ang mga pananawon sa akong ulo diha sa akong higdaanan. Ako nakakita og tanawa, uska kahoy diha sa tunga sa yuta ug ang kahabugon ni inidako. Ang kahoy may tubo ug milig-on ug ang kahabugon ni ini miabot ngadto sa langit. O ang pananawon ni ini ngadto sa tumoy sa tibok yuta. Ang mga dahon ni ini matahom ug ang bunga ni ini daghan. Ug diha ni ini ang pagkaon na lang sa tanan. Ang mga mananap sa umahan, mayanino sa ilalom ni ini. O ang mga langgam sa langit mipuyo sa mga sanga ni ini. O ang tanang unod na pagkaon gikan ni ini. Ako nakakita diha sa mga pananawon sa akong ulo nganha sa akong higdaanan. Og tanawa, usa ka magbalantay, ug usa ka balaan. Mikana og gikan sa langit. Siya misinggit nga makusog ug misulti sa ingon, putla ang kahoy. Ug putla ang iyang mga sanga, uyoga ang iyang mga dahon, ug ikatag ang iyang bunga. Tugot ang mga mananap sa pagpahawa gikan sa ilalom ni ini, ug ang mga langgam gikan sa iyang mga sanga. Apan bisan pa ibilin ang tuod. Kana ang pulong akong gihiskod. Tuod sa English, tree trunk. Kung putlon ang kahoy, kanunay na tuod nga nabilin diha sa yuta. That's the trunk. So Bisaya, tuod. Basin mas taas, basin mubo kayo, pero napay gamay, kaya lusod kayo mo tangtang, mo ibot sa mga gamot. So there's always ang tuod na nagyapon. Apan, bisan pa, ibilin ang tuod sa iyang mga gamot diha sa yuta. Bisan pinaagi sa uska gapos sa puthaw ug tumbaga sa humok nga sagbot sa umahan. Ug tugot kini nga mabasa sa yamog sa langit ug itugot nga ang iyang bahin mahimo nga uban sa mga manana diha sa sagbot sa yuta. Tugoti ang iyang kasing-kasing mausab gikan sa iya sa tao ug tugoti ang usa ka kasing-kasing gikan sa mananap
ihatag nganha kaniya, ug tugoti ang 7 ka tuig mosaylo kaniya. Title of my message this evening comes from verse number 14. No, it is 15, I apologize. Leave the stump. I was reading in Daniel yesterday or 2 days ago, kana nga phrase nagdakop sa akong hunahuna, ibilin ang tuod. I'll preach tonight on that subject, ibilin ang tuod. Magampo na ta, dahil ko mo makalingkod, magsulay ko magpasabot nining a story. Heavenly Father, would you fill me with your spirit right now as I preach? Would you give me a clear mind? Would you help me have a sign, my English? Help me to say exactly what's needed. Would you help our people to focus on the preaching of your word? Would you encourage hearts tonight with this simple but at the same time profound truth that you've given me? Holy Spirit of God, please fill me. Please use me. God, I need you right now. You know I need you. Bless the message, please. We pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Ang ikaw pa nga kapitulo sa Daniel na usa sa pinakamakatingala nga sugilanon sa tibok Biblia. Kini nga storya sa dihang si Nebuchadnezzar nabuang nagayod o naghunuhuna sa 7 ka tuig nga siya usa ka mananap. 7 years nabuang siya, sila nagpahawa niya gikan sa tao, gapuyo siya diha sa patag, nagkaon sa sagbot. 7 years aron ipaubos siya gikan sa yang pagkahambog from his pride. Niyanang panahon na si Nebuchadnezzar maong hari sa Babylon, ang pinakagamhanang gingharian sa tibok kalibutan ug basin sa tibok kasaysayan sa kalibutan. Walay gingharian sa Biblia ug murag hangtod karon walay gingharian naglabaw sa gahom ug kauswagan sa Babylon. Babylon conquered Assyria. And Babylon was much greater than Assyria. Dayon, ang Persians and the Medes nag-conquer sa Babylon, pero what good sila naglabaw sa Babylon. Babylon was defeated kay naduno sila diha sa ilang kinabuhi diha sa ilang batasan. They destroyed themselves and then Persia conquered. Then the Grecians conquered Persia, but no one, walay gingharian, human sa Babylon or sa wala pa Babylon, naglabaw sa ilang gahom ug kauswagan. Now, there's no question, walay pagduda, si Nebuchadnezzar bright kaayo. He was a brilliant military strategist. He was a brilliant administrator of his kingdom. He built the greatest kingdom probably ever in the history of the world. It didn't last, I don't think it lasted as long as Rome, but it was greater. God called it the head of gold. In a little bit, we'll see that in the later in the message. Pero nailain rason nga si Nebuchadnezzar mauswagon kaayo diha sa tanan nga yang gihimo. And that was, gipili siya sa Diyos mismo nga maghari ibabaw sa tanan nasod dool niya. God very clearly said, I gave these nations to Nebuchadnezzar. Bisan daotang si Nebuchadnezzar, siya ang galamiton diya sa kamo sa Diyos nga silot sa mga dautan o magdumala sa tibok kalibutan niya ng panahon na. Turn with me to Jeremiah 27 and verse 5. Jeremiah 27 and verse 5. A lot of Bible study tonight. Jeremiah 27 and verse 5. Kung nasa amen? I, of course, ang Diyos ang nagastorya dere, I have made the earth, the man and the beast that are upon the earth, by my great power and by my outstretched arm, and have given it unto whom it seemed meet unto me. Ang pulong meat, dalit magpasabot karne, dalit magpasabot tagbo, nagpasabot angay or tacos. That is the meaning of meat in this sentence. And now,
have I given all these lands into the hand of Nebuchadnezzar, the king of Babylon, my servant. And the beasts of the field have I given him also to serve him. Kasaya, ako mihimo sa yuta, ang tao og sa mananap nga naa ibabaw sa yuta. Pinaagi sa akong dakong gahom, og pinaagi sa akong gituyhod nga bukton, og mihatag ni ini ngato kang kinsad kini daw nahiangay nganhi kanako. Og karon ako ang Diyos mihatag sa tanan ni ining mga yutaa ngadto sa kamot ni Nebuchadnezzar. Kung ang butang nasa imong kamot, ikaw na igahom ni ana. Okay, so ngadto sa kamot ni Nebuchadnezzar, ang hari sa Babylonia, akong sulugoon. I believe later in his life naluwas na si Nebuchadnezzar. Akong sulugoon ug ang mga mananap sa patag akong gihatag kaniya usab aron sa pagalagad kaniya. Kanan kong mamatiktan ninyo, kinsa ang mihatag ni Nebuchadnezzar sayang hilabihan kadakong kauswagan, ang Diyos mismo. God gave him his success. Ang hilabihan kadakong kauswagan ni Nebuchadnezzar nagikan sa Diyos, dili gikan sa iyang kaugalingong pagka-bright. Now turn with me to Habakkuk chapter 1. I will give you 3 weeks to find Habakkuk. 3 chapters lang sa Habakkuk. Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Habakkuk. Duo sa katapusan. If you go backwards, Malachi, Zechariah, Haggai, Zephaniah, Habakkuk, I think. Kung magsugod ka sa New Testament, Habakkuk chapter 1 verse 5. Kung dilit makaplagan nimo ayaw kabalaka, pwede maminaw lang. Habakkuk, such a great name. Kung ang atong sunod anak, lalaki, Ma'am Ruth, atong tawagon siya Habakkuk. We can call him Cook for short. Hannah would love that name. That's what she already calls Michael. Romel and Claire, we know it's a boy. Pasing kamot na lang, makagamit sa ngalan Habakkuk. We can call him Hobby or Cook. Kanindot lagi. Habakkuk, chapter number 1, verse number 5. We're going to read several verses here. Bible study ta karon. Habakkuk chapter number 1, verse number 5. Kunana sa amen? Behold ye among the heathen, and regard and wonder marvelously. For I will work a work in your days, which ye will not believe, though it be told you. For lo, I raise up the Chaldeans, that bitter and hasty nation, which shall march through the breadth of the land to possess the dwelling places that are not theirs. Tanawa, kamo diya sa mga pag-anog, panumbalin o kahibulong sa hilabihan, kay ako mubuha o uska buha sa inyong mga adlaw, nga kamo dali mo tuo, bisa nga kini igasugilon kaninyo. Kay, tanawa, ako mo auhag. You could also say mo pabarog. It's the idea of God's going to raise them up. I would prefer pabarog. Ako mo auhag sa mga Chaldeanhon, kanang mabangis, o madalit-dalion nga nasod, nga mumart sa tadla sa gilapton sa yuta, aron sa pag-angkon sa mga Pinoy-anan dapit, nga dili ilaha. Pangatana, kinsa man ang Chaldeanhon. Who are the Chaldeans? Babylonians. The Chaldeans is actually their original ethnic group name. See Abraham, nagikan sa Ur of the Chaldees. Same place, Babylon. Earlier, before Abraham's time, they built the Tower of Babel at that same general area. So, ang mga Chaldeans, sila ang mga Babylonians, laing ngalan, pero nga grupo sa tao. O kinsa ang unang dakong pangulo sa Babylon? Kinsa nagpatukod sa dakong Babylon? Si Nebuchadnezzar. Are we following? Nasabtan ninyo? Si Nebuchadnezzar. So, who raised up the Chaldeans? Kinsa mihatag kanila sa ilang gahom? Ang Diyos.
Kinsa nagpili ni Nebuchadnezzar? Ang Diyos. Kinsa nagtabang ni Nebuchadnezzar? Ang Diyos. Look at verse 7. They are terrible and dreadful. Their judgment and their dignity shall proceed of themselves. Sila makalilisang ug makuyaw. Ang ilang paghukam ug ang ilang kadungganan magagikan sa ilang mga kaugalingon. What does that mean? What is he saying? He's saying they do everything their own way. Sila naghimo sa tanan, sumala sa ilang kaugalingon paagi lamang. Wala sila paki kung unsay gihuno-huno sa uban. Their judgment and their dignity proceeds from themselves. That means they have their own set of rules they live by. They don't care what anybody else's culture says. They do it their way. Skip down to verse 10. And they shall scoff at the kings, and the princes shall be a scorn unto them. They shall deride every stronghold, for they shall heap dust and take it. That word stronghold in Visayan is kota. It means dangpanan. Uska syudad nga nay dako nga mga paril. Kanang pasabot sa stronghold o atong baso ng pulong kota means dangpanan nga dako nga paril. O sila mo yubit sa mga hari. O ang mga prinsipe mahimong uska katawanan nga to kanila. O sila mo katawa sa pagbugal-bugal sa matag kota. Kay sila mo tapok sa abog o mo dala ni ini. Para na ako mas klaro mo ilog ni ini. Here's what he's saying. Walay paril makababag kanila. Sila kanunay makakaplag sa paagi nga mubuntog kanimo. Kung nakaitaas kayo nga mga paril, they're just gonna go get dirt. O sila maghimo sa dakong mga ramps. Aron sila makasaka nga to sa imong paril. You can't stop them. Tungad ako motabang kanila. What I'm showing you today is this. Bisan dautan ang mga Chaldeans. Bisan dautan si Nebuchadnezzar o yung mga armies. They were helped by God because they were doing God's work at that time. Kitabangan sila ang tanan ilang kauswagan na gikan sa tabang sa Diyos. But look at verse 11. Then shall his mind change. Kinsa ang pangulo sa Chaldeanhon? Nebuchadnezzar. Then shall his mind change, and he shall pass over and offend, imputing this his power unto his God. Ilang gi-translate ang pulong pass over and offend. Ilang gi-translate nga mosaylo ug mopasilo. Both of those are commonly used for pass over and offend. I'm going to change it a little bit because I think it's clearer. Molapas ug makasala. Unya, ang iyang hunahuna mausab ug siya mo lapas ug makasala nga magaisip ni ini iyang gahom ngadto sa iyang Dios. Medyo makalibog ka na. Let me just put it this way. Si Nebuchadnezzar human sa tanani ang kadaugan diya sa guba, nagsugod siya og angkon na ang iyang gahom nagikan sa iyang Dios dili gikan sa tinod nga Dios. Naglapas siya o nakasala. He took the credit from God and gave it to himself and to his false god. Ang Diyos sa panahon, ang Diyos sa Babylon, the major god, not real god, false god, but the major god of Babylon was Bel. B-E-L. I believe it was a dragon. And sila nagsimba ni Bel, ang dragon dito sa Babylon. And have you ever noticed there's a lot of names in Daniel with the word Bel? Daniel's name was changed to Belteshazzar. Belteshazzar. And later, Nebuchadnezzar says, Daniel, Belteshazzar, according to the name of my God. They gave Daniel that new name. Then Nebuchadnezzar, I think his grandson, Belshazzar, using the name Bel. Just like in Israel, in Hebrew, they use the name El for many things. Israel, that's the word God in Hebrew. Daniel means God is my judge. Dan is judge, E is my El. So
Judge my is God. So my God is judge, Daniel. So they use Bel. So they worship this God called Bel. And Nebuchadnezzar nag-angkon sa himaya nga iya sa Diyos ug mihatag niya na ngadto sa iyang Diyos ug sa iyang kaugalingon. Ang Diyos nahibalo daan nga si Nebuchadnezzar dili mo hatag ngadto kaniya sa himaya nga angay niya. He knew in advance. Nahibalo siya daan. Hatag siya sa propesya diri unsay buhaton ni Nebuchadnezzar later. O kini ang kamaturan nga nako kamo makikita karong gabi. Kana manggod ang tema sa tibok kinabuhi ni Nebuchadnezzar. Balik-balik ang Diyos nagpanalangin kaniya pinagi sa dakong kauswagan. Dayon, nahimo na siyang mapagarbohon ug ang Diyos kinahanglan mupabos kaniya. Multiple times we see this in the life of Nebuchadnezzar. Diya sa Daniel chapter 2, ang Diyos nagpabos ni Nebuchadnezzar pinaagi sa uskadamgo nga wat nasabtan niya. And it made him afraid. It made him nervous. He needed help. God sent him a dream. Wa siya nakasabot. Walay tao makapasabot. And it gave God a chance to send Daniel. And Nebuchadnezzar, for the first time in years, needed somebody else's help. What was that? God was humbling him. Diya sayang dream. Di ko maghisko sa tibok story, pero nakakita siya sa dakong statwa. A great image. Nakita niya, and wala siya na inumnum, pero si Daniel nagsulod, nagyon niya, kini ang imong dream, o kini ang pasabot. Diyan niya nga dream. Nakita siya sa dakong statwa, sa iyang damgo. Ang ulo, gihimo sa bulawan. Ang dughanog, mga buktong, gihimo sa plata. Ang tien o mga paa, gihimo sa tumbaga, that's brass or copper in our terminology today. Ang mga batiis, gihimo sa puthaw, iron. O ang mga tiil, gihimo sa gisagong nga puthaw o kolonon. And he saw this dream, o si Daniel nagpasbok kaniya, kini nga damgo, ang Diyos naghatag kanimo sa, nagsulti nimo daan, unsay mahitabo sa umaabot. These are different kingdoms. The first kingdom is the head of gold. It's the most rich, the most powerful, the most important. The next is the kingdom of silver. And Daniel looked at the king and he said, "Thou art this head of gold. Ikaw, kini nga ulo sa bulawan." And just a little while after that, guess what happened? Ang garbot niya, nagpaharog na pod. And in chapter 3, unsay makitaan na to, nagapatukod na si Nebuchadnezzar sa dakong statwa diya sa plain of Dura, diya sa patag sa Dura. You remember that? In chapter number 2, wow, your God is the true God. Wow. Chapter number 3, you worship my God or I will kill you. Ang garbo, nagbarog, pag-usab. Sa katapusan sa chapter number 3, unsay nahitabo, ang Diyos nagpaubos, gayud kaniya. Sa diyang naglantaw siya sa lud sa fiery furnace, o ang tulo ka tao nagtuyok-tuyok. Lakaw-lakaw. A little bit warm in here today, isn't it? Init kamay. Di ba? Nakakita siya, murag si Jesus Kristo, kuyog nila, kasi he said, ang ikaw pa, murag ang anak sa Diyos. Guess what? Ipaubos siya sa Diyos pag-usab. The story of Nebuchadnezzar's life was blessing, pride, humiliation. Mabot na ta sa chapter number 4. Huwag nakita na to pag-usab. Ang Diyos kinahanglan mo paubos kaniya na pod. Kini nga sugilanong pod, nagsugod nga, pinaagi sa ka makatingala nga damgo. Atong gibasa ganiya. Pero maglantaw ta, look with me at Daniel chapter 4 and verse number 10. Okay na ta, nakaapas ta sa akong pagpasabot karon. Okay na ta? Ang problema ni Nebuchadnezzar, kung na siya'y blessing, mapagarbohon na, kinahanglan silutan, aron maubos na pod. Daniel chapter 4 verse number 10. Daniel chapter 4 verse number 10. Kung nana say amen? Give it another second. Kung nana say amen? Thus were the visions of mine head in my bed. I saw, and behold, a tree in the midst of the earth, and the height thereof was great.
The tree grew and was strong, and the height thereof reached unto heaven, and the sight thereof to the end of the earth. Kini nga kahoy, dali tinuod. There's no tree this big. Pero yung isulti sa akong pananaw, mura kini nga kahoy, nagkabot sa langit, o ang mga sanga, nagkabot nga to sa kinatumyan, sa kalibutan. The leaves thereof were fair, matahom gayud. And the fruit thereof much, daghang yun ang bunga. And in it was meat for all. Paigo ang pagkaon na lang sa tanan. The beasts of the field had shadow under. Ang mga mananap na naghigda sa ilalong na ilandong. And the fowls of the heaven dwelt in the boughs. So ang mga langgam nagpuyot diya sa sanga. And all flesh was fed of it. Ugang tanan unod na pagkaon gikan niini. Kinato nakita dere, ang tibok kalibutan, or we would call the known world at that time, ang tibok kalibutan nagbenepisyo pinaagi niini nga kahoy. Yes, si Nebuchadnezzar ug ang mga Babylonians nagpatay sila sa daghang tao. But anywhere the Babylonian Empire went, in the end, it benefited the people through their technology and their farming methods, and it actually helped the people who didn't die benefited. And that's what it's talking about here. So si Nebuchadnezzar nakakita nini nga dream o what siya nakasabot unsa kini nga kahoy. Dayon siya nagpadayon nagingon ni Daniel unsa na itabo sunod sa yang damgo. Dali ko mubasa magsulti lang ko ninyo. Si Nebuchadnezzar nagingon samtang naglantaw ko nini nga kahoy natingala ko dayon nay usa ka wala ko kabalo unsay tawgon siya pero uska balaan nga nagikan sa langit, a holy one. What's the word? I lost the word. Mensahero? Huh? I forgot how to say that word today for some reason. Mensahero. I lost that word for some reason. Isa nakita ko sa mensahero, nagikan sa langit. O kana nga balaan, kana nga mensahero, nagsingge nga makusog. Pudla ang kahoy. Apan ibilin ang tuod sa mga gamot. I didn't read everything in the middle. Kanang dream. Sa diyang si Daniel nakadungo sa damgo, nasamok na ang iyang espiritu. Look at verse 19. Tanawang verse 19. We're not going to read the whole verse. Look at verse 19. Then Daniel, whose name was Belteshazzar, was astonied for 1 hour, and his thoughts troubled him. Dili siya gana musulti sa hari unsay pasabot. Kung unsay pasabot. Unya si Daniel kinsangalan mao si Belteshazzar nahingangha sa uska oras. Ug ang iyang mga hunahuna misamok kaniya. Na siya'y bad news. Ug di siya ganahan musulti niya. I'm not going to read it all in English. Let's jump down to verse 20 in Visayan. Tungod daghang verses dere. Daniel chapter 4 verse 20. Si Daniel nagingon ni Nebuchadnezzar ang kahoy nga imong nakita nga mitubog milig-on kinsan kahabogon miabot ngadto sa langit ug panan-aw niini ngadto sa tibok yuta kinsang mga dahon matahom ug ang bunga niini daghan ug diha niini ang pagkaon na lang sa tanan. Sa silong ni ini ang mga mananap sa umahan mipuyo ug nganha sa maong mga sanga ang mga langgam sa langit nakahimo sa ilang puloy-anan. I think the end was stalling. Nadugay-dugay siya mo but sa point. Verse 22. Ikaw kini o hari. King Nebuchadnezzar, kana nga kahoy at you. Kanang hulagway kanimo. Ikaw kini o hari nga mitubo og nahimong lig-on tungod kay ang imong kabantog mitubo og nagaabot ngadto sa langit ug ang imong paghari ngadto sa tumoy sa yuta. Daniel said, King Nebuchadnezzar, ikaw man ang kahoy. Naguswag gayud ka ug nahimo na kang mapagarbohon. And God has decided to humble you.
Ang Diyos nagdesisyon nga mupa ubos sa imong garbo. Look down at verse 24. I have to skip some because there's just a lot of verses. Later lang dito sa balay, pwede ka mabasa sa Tibok chapter arong makasabot ka sa tanan. Daniel chapter 4 verse 24. Kung nana say amen. This is the interpretation, O king, and this is the decree of the Most High which has come upon my Lord the king. They shall drive thee from men, and thy dwelling shall be with the beasts of the field, and they shall make thee to eat grass as oxen, and they shall wet thee with the dew of heaven, and 7 times shall pass over thee, till thou know that the Most High ruleth in the kingdom of men, and giveth it to whomsoever he will. I did not read the entire dream, pero diri si Daniel nagpasabot sa katapusan gayud sa damgo. Pasaya, kini ang hubad, O hari, o kini ang mando sa labing taas. Watch, did you notice that? Labing taas? Taas kayo si Nebuchadnezzar. Pero nay naglabaw niya. Nay labing taas. The Most High. Listen to me. No matter how high you go, there's always someone higher. Kini ang mando sa labing taas. Nga miabot nganha sa akong agalon ang hari. Nga sila mupapahawa kanimo gikan sa mga tao, ug ang imong puloy-anan mahimo nga uban sa mga mananap sa umahan, ug sila mohimo kanimo sa pagkaon sa sagbot sama sa baka, ug sila mo basa kanimo pinagi siyamong sa langit, ug 7 ka tuig mosaylo kanimo. The English there is 7 times, but it does mean years. They chose to use the word tuig dere. It does mean years. 7 ka tuig mosaylo, meaning pass over kanimo, hangtod ikaw makaila nga ang labing taas nagahari diasking harian sa mga tao ug nagahatag kini ngadto sa kangkinsa. Nagahatag ni ini ngadto sa kangkinsa siya buod. Si Nebuchadnezzar na himo nang mapagarbohon, nagdumili siya magpaubos sa iyang kaugalingon diha sa panahon sa kauswagan kanunay nagsaka iyang garbo pag-usab, and God said, all right, I'm going to use the most severe. Said, I'm going to make you crazy. Mawala imong saktong hunahuna, mabuang ka, ug ang imong kaugalingong sakop mo pahawa nimo ngato sa patag diin ikaw mo kaon sa sagbot. Not 7 days, 7 years. The Bible says his hair grew long like eagle's feathers and his nails grew out like claws. Strangest story in the Bible, pero labaw pa niya ng tanan sa katapusan sa 7 years. Balik na yung saktong hunahuna ug nahimo siyang hari pag-usab. That to me is the most amazing part. Akong pastor dito sa US, nagato nga si Daniel ang nag-lead sa gingharian samtang nabuwang si Nebuchadnezzar. Dakong chance para na akong nga tinod ka na. Kinsa pailain mo balik sa trono nga to kaniya sa katapusan. Who else would have done that? Murag si Daniel gyud. I could be wrong, pero para na ako. But what a story. Ang pinakagamhanang tao sa kalibutan nahimong sama sa mananap. Aron siya mukat-on nga ang labing taas nagdumala diri sa kahimtang sa tao. God humbled him. But the phrase that caught my attention, whatever day I read Daniel, was leave the stump. That was a picture that he would be able to come back and be the king again. That was the reason. Wala sila nag-ibo sa stump. So naay panahon mo balik siya. That was the meaning of stump. Ibilin ang tuod. But here's the thought that came to me. God said, ako mukuha sa tanan nga matahom gikan sa imong kinabuhi. The beautiful leaves, the fruit, everything good about your life, Nebuchadnezzar, I'm going to take it.
aron ikaw mukat-on nga ako ang labing taas, dili ka. Leave the stump. That's all that's left. Sa tanan kanindo sa imong kinabuhi, sa tanan kanindo, the leaves and the fruit and all the beauty, all you'll have left is the stump. You ever notice there's nothing beautiful about a stump? What na'y katahom diha sa usa ka tuod. God said, I'll take everything. For 7 years, Nebuchadnezzar thought he was an animal. Nabuang gayud siya. Why? Tungod ang Diyos nagpanalangin kaniya aron makagamit sa iyang kinabuhi. Nahimo na siyang mapagarbohon dahil ang Diyos kinahanglan mo paubos niya. And then he would humble himself and he'd come back and okay, God is the true God. And then ang Diyos mo panalangin kaniya pag-usabo. Barong na purang iyang garbo. Ang Diyos kinahanglan magpaubos niya. Tuyo, balik. Ang tod sa katapusan, God said, okay, this time, I'm taking everything. Karon mo kuha ko sa tanan. Kinang mensahe karon gabi. I'll be very honest, samtang nagandam ko ni ini nalibog gayud ko as Lord asako padulong unsa mani. Listen to me very carefully. Usa sa pinakalusod nga mga makatunan diha sa Kristohanong kinabuhi, mao ang pagpabiling nga mapaubsanon diha sa dakong kauswagan. God wants to bless us, but God hates human pride. Ang Diyos ganahan gayud mo panalangin ka nato, pero nagtumot siya sa tawhanong garbo. Kadaghang sa tao nga nagpasar sa pagsulay sa kalisdanan, dayon naghagbong gayud sa pagsulay sa kauswagan. Ang Diyos musugod og panalangin mapagarbohon na, mahagbon na. Kayang garbo mouna sa kalaglagan. Ug ang mapagarbohon nga, ang translated, and a Holy Spirit, mapagarbohon nga espiritu mouna sa usa ka dakong hagbong, pukan, hulog. Turn with me to Hosea chapter 13 verse 4. I've been enjoying the minor prophets. I finished the minor prophets this afternoon. Hosea chapter 13 verse 4. Hosea chapter 13 verse 4. Kunana sa amen? Hosea nagsunod sa Daniel. Hosea chapter 13 verse 4. Yet I am the Lord thy God, from the land of Egypt. And thou shalt know no God but me, for there is no Savior beside me. Apan ako maong Ginoo nga imong Dios, gikan sa yuta sa Ehipto. O ikaw, dili mo ila og Dios gawas kanako, kay walay manluluwas. Gawas kanako. God said, hey, just want to remind you, akong Diyos nga mipalingkawas kaninyo gikan sa Egypt. Ayaw kalimti, ako manggurang nagpalingkawas ninyo. Dayon verse 5. I did know thee in the wilderness, in the land of great drought. Ako nakaila kanimo diha sa kamingawan, diha sa yuta, sa dakong hulaw. Kabalo mo ang pulong hulaw? Kulang gyud ang tubig sa uska lugar, kay walay ulan or kana na-change, may problema, walay tubig. Ang Diyos na yun, hey, ayaw kalimti. Akong nagpalingkawas ninyo gikan sa Egypt. Nainumdum ka sa imong kalisod sa Egypt, ako man ang
Palingkawas nimo. Dayon ako ang nag-agak nimo diha sa kamingawan. Walay tubig, ako naghatag og tubig. Walay pagkaon, ako mihatag sa pagkaon. Ako naghatiman sa tanan. Diya sa imong kalis o imong kalisdanan, diya sa kamingawan. Ako man ang magtabang ninyo. Dayon, look at verse 6. Dire nana sila sa promised land. So na Egypt, wilderness, karon nana sila sa promised land according to their pasture. So were they filled. God all of a sudden started speaking in third person. Now he's talking about them. According to their pasture. Wala sila pasture sa Egypt. Wala sila pasture sa kamingawan. Promised land na. According to their pasture, so were they filled. Watch. They were filled, and their heart was exalted. Therefore have they forgotten me. You see the process? 1, 2, 3. Sumalak nga to sa ilang sipsibanan, sa ingon sila nga busog. Sila nga busog. Ug ang ilang kasing-kasing napataas, busa sila nahikalimot kanako. You see it? Blessings, pride, forget God. You see it? Nakita ninyo? Ang pinakadakong problema sa panalangin, mao nga atong kinaiya kay dalit ta mapagkarbohon. Kanusa sila nalimot sa Diyos diha sa panahon sa panalangin ug kauswagan. Skip down to verse 9. Verse 7 and 8, God talks about judging them and like an animal, ripping them up on the side of the road. Grabe kayo. Look at verse 9. O Israel, thou hast destroyed thyself. But in me is thine help. Uban ninyo na kurtang gayud. I said, but what? O Israel, ikaw naglaglag sa imong kaugalingon. Apan dinhi kanako ang imong tabang. Sila naglaglag sa ilang kaugalingon tungod kay dili nila kaya ang kauswagan. Did you get that? Daghang Kristohanon lig-on gihapon diha sa pagsulay ug muhagbong gayud diha sa kauswagan. Ngano man pipilit manggura ang mga adunahan nga Kristohanon. Kay pipilit manggura ang mga Kristohanon. I don't know how to say that. I can't say that. Very few Christians know how to handle it. Can I ask you a question tonight? Can I ask you a question? Is it possible that God is blessing you by not blessing you because you're not ready yet? Did you get that? Mahimo ba ang Diyos nagpanalangin gayud kanimo pinaagi sa pagpugong sa iyang pagpanalangin? Kay nahibalo siya nga ikaw dili paandam. Ginoo sa imong panalangin, he says nagpugong ko kay kabalo ko kung ako mo panalangin nimo karon mapagkarbohon na ka og maguba. Your walk with God's not strong enough yet. Dali gyud ka mapuno sa garbo mo balik mo biyet malimot kanako. Is it possible? Samtang ikaw magduda sa Ginoo sa imong panalangin, basin! Nagpanalangin gayud siya nimo pinaagi sa pagpugong. Niya ang panalangin nga gihangyo nimo. Sometimes God loves us too much to bless us. O Israel, thou hast destroyed thyself. Kanusa
sa dihang natagbaw na. What na'y kulang. Complete ilang pinansyal. Paigo ang tanan ug sila nagbiya sa Ginoo, naggubat sa ilang tibok nasod. Usahay ang Diyos mo pugong sa blessings tungod sa gugma. Dili aron mo silot. So kini ang mensahe karon. Pagsalig sa timing sa Diyos o paghula kaniya. No good thing will He withhold from them that walk uprightly. That's the word hikaw, right? Pugnan, hikaw. Walay maayo nga butang, hikawon niya. Ihikaw niya. Gikan kanila nga maglakaw nga matulid. Busa, kung naglakaw ka nga matulid, ug ang Diyos nagpugong sa panalangin, kabalo siya kana nga panalangin mong gubat ni mo. Dili pa ka ready. Pagsalig sa Diyos, samtang maghula ka sa iyang perpekto na timing. I want to ask one more time and we're going to pray. Mahimo ba ng Diyos nagpanalangin gayud kanimo pinaagi sa pagpugong sa iyang pagpanalangin? Ang Diyos pa nahibalo nga ikaw mo biya kaniya kung mauswagon na ka. You don't know that, but He does. Wait for God's timing. He has good reasons. There's something He wants you to learn. There's something He wants you to know. Wait for His timing. When every head bowed, every eye closed.